DXDC Radyoman Report. Gikustudya na karon sa Icolana Police Station human nga surrender ang suspect sa pagpamusil nga nailang Buds de la Cruz 5 na edad ang mipusil patay sa usa ka Aurel Joy Baucan 41 anyos lumad nga taga poblasyon Caraga, Davao Oriental. Nahitabo ang pagpamusil kaganinang alas 9:40 buntag sa Davao Executive Homes ning syudad. Sa interview sa DXDC Armen Davao nga Police Major Noel Villahermosa ang hipi sa Icolana Police Station gibutyag niini nga padayon pa ang himong investigasyon aron usab masayran ang motibo sa pagpusil sa biktima. Sigon ni Villahermosa ang suspitsado posibleng makatubang og kasong kalapasan sa RA 10591 kung illegal possession of firearms and ammunition, kalapasan usab sa gun ban o omnibus election code. Dugang mensahe ni Police Major Noel Villahermosa. Ongoing pa investigation. After na siguro sa ito ang investigation na makahatag kung sa motibo sa kosa ng pagpusil sa suspect nga to sa biktima. Nakuha sab sa kapulisan ang 9mm nga pistola nga gigamit sa suspect sa pagpusil sa biktima. Samtang ang patay nga lawas sa biktima ang gidala na sa Villa Funeral Home Turil o gipaningkamutan usab sa DXDC News Team nga mahinabi ang pamilya sa biktima apan wala pa sab kini muhatag og pamahayag. Gikan sa Icolana Police Station kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Don Pulayaw, Tatak RMN. Tatak RMN.